Isimbio, Ruben Itlio is my God. July 31, 2020. May buntag sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Makita o dili makita, bininyagan o bunyag. Tanang may mga kinabuhi. Sa tanang controller sa langit o sa yuta, sa magnito sa magnitas, adlaw bulan o bituon. Good morning sa atong tanan. Ang atong kinabuhi, hinulaman lang kang Diyos Jesucristo. Nakalatid na kanatanan. Sa kapunungan nga gimbugna sa Ginoong Diyos, Divine Master Bin Idiric Senior, Master King of all Kings, Master Bimbore Junior, Divine Grand Master Mas Madonna Kira Pers. Aron iyo yung masabtan ang tanan. Magrosaryo ako og siyam ka misteryos. Ipahinuod ko sa Santissima Trinidad. Ang Santissima Trinidad mao ka ng tulo ka persona sa Santissima Trinidad, Diyos Amahan, Ruben Itlio, Diyos Anak, Ruben Itlio, Diyos Espiritu, Ruben Itlio. Mabitaw na akong Diyos, walay undang habol, wala na batikos. Pero tungod sa iyang pagka-Diyos, hinundan siya ni pakita. Apan siya pagpakita karon dako na pong kausaban, history sa tibuok kalibutan. Mao ka na siya kay si Master Manji pinakatigulang sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Tana mga nag-estudyo sa sudlon, nahibalo ka na sila kung si kinsa ang iyong giyubit o gitamay. Akong Ginoong Diyos, Master King of all Kings, Master Bimbore Junior. Mao ko na naghatag og pasis para kamo makabot sa underground. Karon iyong basta-basta gitamay giyubit. Dako-dako diyo mo tulubagon. Kaya nga naman, nagpasagad naman mo. Wala maguna otro gyapon ng kawan. Ang tao ra po naghimo sa kalawutan po sa tao. Gikan kaniya itong mga panahon sa wala pa hukmi ang kalibutan. Gani atong 2007, si Master King of all Kings, Master Bimbore Junior, siya na kanayon dito sa Comet House ningon siya. Kung dili na ganin ako magwanta, di na ganin ako mapungan, ako nang buhian ang North Pole ug South Pole, kay ako nalang palad nagpugong diha sa North Pole ug South Pole. Kung simba ko, kuhaon na ni Master King of all Kings, Master Bimbore Junior, yang control sa North Pole, South Pole, unsa kay may tabo sa tibuok kalibutan, no? Napa ba kay mabuhi kung mobalik og lunop? Kini mga tao nga way nakatunan, walay hibang kaagan, ayaw ninyo pangita nga masayo mo kawala ning kalibutan. Ipakatawa pa gani mo, masalamat pang gani mo kagitagaan pa mo panibagong material ni pabalik mo sa kalibutan na panwa gyapon mo na bag-o. Puro ra gyapon yung pagyubit, puro pagjaga-jaga sa inyong kaugalingon sa inyong katao. Wala pa gani mo kaila mismo sa inyong kaugalingon nga katungod samot sa Ginoong Diyos, Master King of all Kings, Master Bimbore Junior. Dako niyo sayop kay ang tao nagbugnaw, nag-umol sa tibuok kalibutan sa langit o sa yuta. Inyong gitamay, inyong gibiyay-biyay, inyong gipasanginlan, inyong giakusahan. Pero sa bagay ang naisulat naman jud. Sa taas nga panahon nga ako Master King of all Kings, Master Bimbore Junior, nanhimik, nagpakahilom. Ang iyang pagka-Diyos wala niya gigamit tungod kay naluoy sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Mao magani nga wala pa niya gibuhian ang North Pole ug South Pole. Apan kung simba ko lang, kung ang iyang control sa North Pole ug South Pole, iyan ang buhian ang butang sa metapos kalibutan. Kung nakatimaan mo atong 1989, atong Skylab, ang makaubanan ni Master King of all Kings, Master Bimbore Junior sa New World Spiritual Vision, mao tigsalo sang gigipang slice nga Skylab dito sa Kawanangan. Kaya dili mo dapat sa earth mao kanay tinuod. Nan karon basta-basta niyong giyubit, basta-basta niyong gitamay, basta-basta niyong gibiyay. Ang taong nagsakripisyo sa tanan dinhi kalibutan nga naapay kalibutan og buhi pa ang mga tao, inyong gitamay og giyubit. Mabitaw ako nakaingon jud ko sa una, Master. Swerte ra jud, Master, nga dili ikaw mo ako, kay kun ako ikaw, goodbye tanang tao sa tibuok kalibutan. Mo na siya tinuod. Kaniadto daghan man po nagbasa sa Bible, kay Bible man yung gipakabalaan.
Unsay nitabo sa panahon ni Noah? Sa panahon ni Noah, atong panahon na wala pa'y relihiyon, kapunungan lang kadto. Ngano man nga naluwas man ang pamilya ni Noah, nga atong panahon na wala pa may relihiyon. Atong panahon na. Gani ang asawa ni Noah gani atong panahon na wala pa ito naluwas kay dito na tanan nakasakay sa arka apan igawas pa sa arka kay nawili masisandal nga bulawan. Sa panahon usab ni Lot, taas nga prasiso nga gitagan si Lot para jud ang mga tao unta musunod o mutuo kaniya. Apan wala gyapon siya to giyag-ayagan o giyubit ra gyapon. Ang kan Lot o kan Noah dili to tibok kalibutan. Apan ako karon nga nagpadayag nagproklamar sa tibok kalibutan, mas pinaka-highlights ko karon kay nga naman nisulod ko sa YouTube o sa Facebook. Tibok kalibutan na kini akong sangyaw ibanghilyo sa tanang katao, tanang tao sa tibok kalibutan. North, East, West, and South news. Unsa may news, mensahe o balita sa tanan. Nagasto ko, nilaan ko og panahon, nag-vlogger ko. Akong gipakita kani unsa ang Dinagat Islands, unsa ang mga mirakulo, unsa mga mister, unsa mga butang ning kalibutana. Tungod kay ako sab naluoy sab ako nga na kaninyo. Kay nga naman lisod po kay nga magpuyo ko sa kalibutan nga pipilian na lang kabuok. Lahi po kay puyan ang kalibutan nga maginusara ka lang halos. Apan ang saong taman nga kamo majud mismo may nangita sa hinanaling kamatayon o pagabot sa paghukom. Ako taas nga panahon nihatag ko ninyo ni lecture pamagani ko nagpasabot ko ninyo nga niingon ko pabalik-balik ang tanan balay dagko kayo lumalabay ra na ang balay sak ang kanawugan ra na nimo pero ang pinakalig-on jud ang imong material nga lawas nga maimo na maangko nimo kinabuhing nivel katapusan apan unsa nitabo karon. Walay nagtudlo sama kanako, walay naglecture sama kanako sa tinuri lang. Tungkol naluoy ako kaninyo apan ang saong taman instead nga naluoy ako kaninyo ibis kay gitabangan mo gigiyahan mo unsa inyong gihimo gibiyay ko ninyo sakto giyobit ko ninyo sakto okay lang akong Ginoong Diyos Master King of all Kings kay Diyos man to siya taas man to pasaylo lapad mo to kasing-kasing akong kasing-kasing dili lapad bakilid angaton subidaon kaya nga naman ako manong hukom ug ako sa manibalik nga naganayon mobalik ako sa kalibutan aron paghukom sa mubig mirtay karong panahon na litisay na ta singilay na aron mo mibalo kung kaniadto gibitay ako sa cross gilansang gipaantos apan karon dili na wala nay makabitay wa nay makalansa kanako sa cross ako na puy mulansang sa tanang tao nga niyubit og nidaog-daog gikan kaniadto hangtod karon singlanay na ta manay mahibal aron mahibalo mo prangkahan magunay kay mao ra man gyapon ang inyong kinabuhi hinulaman ra man kay dili man ninyo ha. Ako bitaw nasakitan kog dako kay nga naman kitang tanan isara ang atong gikanan ang akong Ginoong Diyos Master King of all Kings Master Wimborne Jr. kasi pinakauna o siya pinakatigulang nga tao sa tibok kalibutan. Si Divine Master Ruben Idere Sr. siya ang creator siya nabugna sa langit ug sa yuta mao nang ni ay kalibutan nga atong gipuy-an karon. Si Divine Grand Master Masmadon Ikir siya ang iwag siyang adlaw nga mao nang hinudang nga kita adunay kahayag ning kalibutana apan inyong gitamay inyong gibiyay-biyay perting luoyan ninyo pero ang saong taman nagtuo man mo nga ang akong Ginoong Diyos Divine Master Ruben Idere Sr. Master King of all Kings Master Wimborne Divine Grand Master Masmadon Ikir the first mga piki pares ninyo pero saong taman sakit man nga panandungon sakit man nga naon nga mao di pwede daganan ninyo nga mobalik ang historika ni adtong panahon pero inyo ang po nakagustuhan kay inyo makanang gihimo ang mensahero gikan kaniadto nibalik na nagpasabot na kaninyo tanan mga nag-estudyo tanan mga researcher sosihan niyo tanan akong gipang-post sa FB o YouTube kun kamo nagapundar ba mugsama sa kuna ipon karon kun yung sabton si Jesus magitugyan og gisaligan sa tanan ning kalibutana mao bitaw na ingon siya samtang gibitay sila sa cross si uban si Dimas ug si Estas gingnan na si Dimas kun hugot imposible pa to sige dadon ko ikaw sa ngamahan kay si Jesus Christ mao kadto siya ang eldest son panganay nga anak
Apan daghan sila. Apan si Jesus Christ lang may pinaka-highlights kasi nagpalansang sa cross. Hinundan bitong ipakita na ko ninyo nga ako'y bakas sa akong kilid kaniadto. Apan ako dili pa ako full power kay nga naman i-control pa man ko sa Ginoong Diyos, Master King of all Kings, Master Bimbory Jr., Divine Master Robin Ideric Sr., Divine Grand Master Master Madronic Universe kay di pa man panahon. Mabitaw ko nakatiman mo sa Bible ang nakabutang dito kay hilig mo po mo Bible. Ibto na tama tong mga sagbot, mga kahoy nga nakakan ba awong. Apan wala pa kay dili pa man panahon lagi kay magagmay pa man ang may binhi, may mga seedlings, may mga similya. Apan karon dagko naman kay mga seedlings. Mo na kana sa panahon na po ni Jesus nanunga mo santos musantas. Sa ako pong panahon daghan niyubit nako. Sa panahon na ni Jesus dito sa kasadpan, halos wala siya tuhoy sa iyang kasilinganan. Mao gyapon ko karon. Giyag-ayagaan na po ko sa kasilinganan sa kong palibot. Sa akong damgo kaniadto diri sa Amwa sa Jules chapter sa Barangay Mayahay sa San Jose Thailand si Master King of all Kings, Master Bimbory Jr. nanilhig. Siya na samtang siya nanilhig niya silig gibarog. Mao to pagkahuman ay panilhig nga natapok na yun niyang tanang sagbot diya sa Jules chapter. Ningon ko ni Master King of all Kings, Master Bimbory Jr. Master, ganihar magsiniligi kapoy naman ka ako na po. Mao to gihatag niya ang silig sa kuwa. Mao to paghatag sa silig sa kuwa, kaluoy sa Dios taon, isa ra kay kasaphig man wa gyud nagpabilin. Kurot yutar kahulog. Taas nga panahon nga giipon sa Master King of all Kings, Master Bimbory Jr. Ang mga tao gipundar apan pagkabot sa kuwa, isang iglap lang bigla nawala ang lahat. Mabitaw ni yung kaniadto si Dr. Yustobar nga hipuson ang tanang tao nga mangsalawayon sa tibuok kalibutan o sa gisulti ni Divine Master Robin Ideric Sr. mao kani dili kay unsa may akong intrigo sa kumaman kun hipuson niyo tanan mao bitaw nga gi-control kaniadto diri sa dinang Thailands ang tanang tao sa una kun maluwa ka mangihi ka diriya mukutlo kang mga halaman mga tanom mayabag ug malisuan ka kun mangawat ka musyagit ka ayaw kuno sunduga kay nangawat ko ang imong gikawat imo ka ng dadon imong idagandagan iibanghilyo nimo sa tanang katawon nga magdagandagan ka sa dinang Thailands kutob sa magunaw nagdili may sa dinang Thailands mayabag sila mao ka na kasagrado kining dinang Thailands kamagnito kining dinang sa nga gianda mga luna sa Ginoong Dios Divine Master Robin Ideric Sr. Master King of all Kings, Master Bimbory Jr. Divine Grand Master Mas Madronic Universe. Ako sa bagay dili mali katuwaan ninyo kay si Jesus Christ gani kaniadto ari siya gituhuan sa mga tawo gipailas siya sa tanang mga kaparian patay na gani gipatuo nga si Jesus nagpakamatay aron pagtubos sa tanang kasalanan sa tanang katawan sayop kamo bulok bubo kaya nga naman si Jesus wala kato nagpakamatay gipatay katugtog gilan sang pamagani sa cross gipapasan pamagani sa cross gilatigo pamagani nya mingon mog nagpakamatay unsang klaseng utoka kana yung Bible nga gisulat sa kapila na mo ng otro mo nang wala na jud sayang kayo nagbasa mo sa wala pero ang saon taman ang iyang pagka-bright ni mong bulok may pa ko nga wala ko na eskwela kay bright pa ko kaysa sa inyo ha bright man jud ko kay nga naman nagkahibalo ko nakailago ko sa Dios ni kalibutan na kamo wa madyo mo kaila sa Dios kay ang Dios gani nga may nagmugna ninyo may naghimo sa langit usiyo ta inyo man gitamakan gibibiyay pero ang saon taman managiingon lagi nga sakit man pandalongo sakit man kayo nga palandungon pero inyo man pong kagustuhan managiingon ang naghimo sa inyong kaluwasan kamura usab ug naghimo usab sa inyong kalautan ug kapagyasan kamura usab gihapon managinaingon lagi nga sa tanang tao sa tanang nilalang ning kalibutan na ako nagpaila nga na kaninyo nagsaysay ug nagbutyag unsa kabalaan unsa ka misteryo kini dangat islands nga gimun andam nga lunas ang Ginoong Dios Master King of all Kings Master Bimbory Jr. Divine Master Robin Ideric Sr. Divine Grand Master Madronic Universe apan inyo lang kita makan inyong giyurakan inyong gihugaw-gawan managinaingon nga pasensyahay na lang juta niyo tanaan mabitaw nang ako nagpailadyo ko ninyo kay aron pag-abot sa panahon ni isa ka tawo nga walay musumbat
walay moingon ba nga ngano wala ko ni ingni, ngano wala ka nag-ingon ako nga ikaw man din na. Mabitaw ako ni gasto ko og panahon, taas nga panahon ko sa Facebook. Ako dili na gani ko dapat yun mo balik sa YouTube. Sa tinod lang. Pero nagmalasakit ang ko. Pipilan na lang po ka. Panahon na lang siguro kung mag-upload man ugaling ko. Kaya ko naman, kung sa baga, halos pabalik-balik nilang istorya kaninyong tanan. Once again, ang gisulti ni Divine Master Ruben direct senior kaniya to ang magpabilin nga mogamot ning kalibutan ang mataw punos kay baro daghang ating material spiritual binunyagan og walay bunyag. Mao na lang kani magpabilin. Man ako dili na ko manawagan, depende na sa pangulo unsay gusto niya. Kini mga doctors pod ug mga DOH. Ana-una po ninyo ang panahon kung di niyo kaya surrender na lang mo. Kaya nga mao ra man gyapon. Sige magpakuan sa inyong nakatunan, sa inyong sinsya, sa inyong mga medisina, pero sa nahitabo padaghan nga daghan nga nangamatay sa tibuok kalibutan. Di man gud momoto sa kuagod. Kamo mga tawo nga basal sa kuwa, nagmalasakit manunta ko sa inyo ha. February 24 pagud unta ko nanawagan. Nga na ako tambal na ako na discovery pero inyo kong giubit, gitamay-tamay, GBI, bisan unsa nila inyong gitamay sa kuwa. Pero di balin lang, mag-abot ra gyapon niyo tanan. Good luck na lang. Nga mag-abot ra magiputan niyo sa langit. Purgatorio ug impierno. O ba na mo nadalag sanggot o kalawit. Goodbye na lang sa inyong tanan. I hope nga nakailagin mo sa inyong Diyos kay kung wala ka mo kaila sa Diyos managiingon nga maabot yun masagitaw nila grace and peace. Gandang buhay sa bawat sa atin. Thank you po ng marami. Paalam na lang sa lahat ng mga tao na hindi kilala ang totoong Panginoon dito sa mundo.